22 na lang kaadlaw mga higala ug maabot na gyud ang adlaw sa Pasko. Excited. So karong adlaw mga higala moawit kitag usa ka Christmas song. Da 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 da. Si mao ang Christmas card giagwahag humo. It's mao ang honeymoon na palpak way nahot. Armao ang regalo nga wa gyud moabot. Ay duha ka itlog, ilaw ug binugok. Ismao ang surisong taas humuhumok. Di maong tuba, maoy nakahubog. Siyang mananaygon, gitabla naglagot. Mao ang akta nga sapyot og lubot. Ismao si Santa mitambok og samot. Kung atong dugtungon istoryang dili masabot. Da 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 da. Kung Pasko malipay mga batang gagmay, mangalipay sab atong tatay ug nanay. Magbuhat og Christmas tree, magluto, maghikay. May mga parol, dekorasyon gipamitay. Awit sa panaygon, bisag asang balay. Ang shopping center maghuot inilugay. Ang uban kay kwartahan sige ginastuhay. Daghan og Christmas gift regalo ginatagay. Kung lisod sa kwarta kay purdoy usahay. Ang ninong ug ninang maglikay-likay. Thank you.